atong mga balitang lokal. Sa atong mga balitang lokal, dinhi na po ta sa atong mga karunda. Atong unahon si karundang Bobby Brasiros sa iyahang report nga matod pa Charlie Company 89th IB nagtudlo sa kultura sa seguridad sa mga estudyante sa Bukidnon State University. Karundang Bobby, ihandos mo. Niadtong Enero 15, 2026, ang tropa Charlie Crawlers Company sa 89th Infantry Battalion Philippine Army nagpahigayon og usa ka lecture sa Culture of Security sa campus sa Bukidnon State University sa Barangay Poblasyon, Kitaw-Taw, Bukidnon, isip Kabay. Sa ilang padayon nga massive awareness campaign na nagtungo sa pagpalabo sa kalinaw, seguridad o kahibalo pagkamamayan taliwala sa kabatanunan. Ang kalihong gipanguluhan ni Second Lieutenant Roden B. Rolian, Platoon Leader, kauban si Corporal July T. Cabalo, CMO, NCO. Ang lecture nagtungong sa pag-edukar sa mga estudyanteng kolehiyo, may tungo sa nasudnong seguridad, patriotismo ug pituka ugna sa recruitment sa CBP-NP NDF. Gipahimo usab ang interaktibong diskusyon ug open forum nga nagtugot sa mga estudyante sa aktibong pagkapil, pagpangutana ug mas lawag nga pagsabot sa mga lingkuran unang isip mga importanteng katuwang sa pagtugot sa nasod. Gipasiug daw usab nini ang danon sa pagbantay, panagsiyusa o pagtibong partisipasyon sa mga sibil aron mapadayon ang kalinaw ug seguridad pinaagi sa epektibong kooperasyon sa sibilyan o militar. Para sa Radyo Ronda Balita sa Southern Mindanao, kinisimba Bobby Brasiros Jr. reporting. Okay, daghang salamat karundang Bobby Brasiros.